Lainan man. Lingin man. Ganda na balik ka. Birok. May kag birok. Lay mo itong birok kailangan mo tos buog. Bitay. Tindok. Armasin. Tindok. Ano may saging na? Saging. Snap. Snack. Let's raman ni parod tunay. Ini taga kusina. Harap mo itong aramasin. Ilaw pa. Gagahi pa to. Ako, tilawi kay pait mo ng armasin. Tilapi. Pait mo ng armasin. Tilapi da. Saging salin sa bagjo na di. Nasa bagzo. Salin sa bagjo. Puro ni kasi din ni Udi. Yung kusina namin kainit. Ada. Nangangad. Magpajog laman ta dali sa kusina nay. Aw. Magpadyong na magring. Magding ag. Maguhan. Magding ag. Snack tag saging guys. Salin ni Udit. Init pa man. Basta talaga. Naun sa. Gila. Snack big saging. Dai ko sa kong kuan dai. Tindur dai. Saging nga. Piniangan ni Udit. Gagmatoy man dai. Pasok kong tinidor. Nakang ko sinidor tatire. Duwa Oh, day, salamat. duwa. Si Mama JJ. Palihog. Ay, grabe. Batarang kabugutan. Salamat dai sa imong mga tabang. Hindi ka makagsaging day. Di, mama didi. Mauliwan. Kabu naman ko sa aking tatire. Gawas adoras ilang kay kon diha. Tatire. Ka. Kanalit ako mag-birthday Kuya Limuel tatire. February. Butin lain pa dai. Kami rin mo kagsaging day kay unggoy man mi. Ikaw day, di ka unggoy day? Day? Ha? Di ka unggoy? Di, mama didi. O, kami rin day tire mo yung unggoy. Ay nanay ka na tay. Abay nasin. Ilaw na hukaw. Nagbubuan din nga. Pan, hindi ka bisa subuan di pa ni sulas. Tatire. Kaya sila pagkabay eh. Dati tatire. Love you. Wala naman. Prito ta, ano sa ba? Bihis. Izara kay. Iwa na hindi na sanin bayar. Di ba Pasok ako. Eh, kala hinog naman na. Kanara? Hinog na. Hinog bitaw. Ikaw na naman tagsaging may laing mahimo. Mga huyang tag naman paginita. Hali day. Dayo, ilabas sa basuran dayo. Hindi mo tulong mo. May suruh kalender na may kalender na kana na. Dayo. Kalender ba? Ay, basuran ka. Grabe ang kabutan mata. Naman kaning liwat day. Sa mama didi. Sabay nga si mong mama. Pagka na darin nay. Ini pa. Na di mahulog na darin na ho. Namu, di ba armas? Nahulot na. Nagsali na nay. Nay, Armas yung dilawan. nagluto ka bilang mo ngay. Wala mo na. Pangita ka na. Nga tay, makaon sundol. Adlaw day, way bulang hoy, way kamote. Love you mama didi. Dili. Jijin. Nasa ako dugon nay. Ako dugon tatire. Masamat na day. Sama pinag Kung saan na lang yung kuan lay. Latde. Magdugo Una na. na dugo day, mauna na. Mahiwa ng imo ang kuwan. Bisong. Sa mama didi. Kung mahiwa na nimo ang bisong, dugo na na. Mahiwa na dito mama didi. Hindi ka may butuwag, yung magdudugo. Dahil na kay apple nay. Ali day. Hindi nga mo kung Brian nay. Isa si Brian day. Kanong nasa dito na mama didi. Giming nga sa Ilanas TV. Tanong nas. Kuan the world between us. Ali nanay. Kanang na kay picture ni Brian tatire. Wa day nga naman. Kay katanawon mo ko niza tanawon mo ko niza tatire.
Kinsa na Brian day mong uyab. Di katong naas TV mama din. Nasa to iso. Alay, alay. Kumen saging nga. Armasin. Kami na armasin. Da. Ingit pagalimpod. Lingkod na. Ay, hilo. Kami na armasin nga pa. Ako. Armasin nga saging man yang pangita sa unas buros pa ko. Oo, karera. Masin, ikaw gajud, ang among gipangita. Ato Man yang gipangita sa unas buros pa ko. ha. Armasin nga saging. Kabongbong Da, guys, ha? pangita. Mo na yung armasin nga saging. Ang liyilo dito sa badya mo lingin. Lainan man. Lingin man. Lingin man lagi. Lingin mo daw siya kari kay lapad na. Kari malingin. Maligid ko mga nang ipalagid ligid. Init ko laman. Ano kang gitawag ng armasin na? Bong, nanay. Pangutan na ito nanay. Nay! Anong gitawag mo na siya armasin? Hilo siya, hilo. Mama din. Huwag ka, di mo nga. Palitan lang. Ah! Saging mama din. Lamin sa kay pughan. Pughan. Murag pa. Tawag mo ni armasin na ino. Mau lagi, o kaya mau din. Sa una naman niya. Dapat tayo na. Anay tulog ka daw winas. Kung isa rin gawin. Napag tulog ka daw hila. Armasin. Kaya gidaan naman ito sa kasipin. Nandip yung mga nagsaging na armasin ay senyorita. Kaya Nakalagay. kada kam daw, ang nandiyan ka akad daw yung kanto. Kanang na Birok. Tindog. Saan yung birok? Tindok. Lang na naman na ka. Biro. Ah, kaway kag birok. Kaya mo itong birok kailangan mo tos buhog. Bitay. Tindok. Armasin, tindok na lakatan. Napit senyorita no. Napay isabel ko. Mundan. Na bungan. Napay kagubot. Di bungan kanang nay. Kanto nay amorado. Napoy suway bagjo no. Tong suway bagjo. Suway bagjo. Kaso ibagzo mo nag-sample ko. Mao na. Kaso ibagzo na ito. So ibagzo itong sample ko. Saan mo itong kagubot na eh? Oh, kapag. Ako katanong na kagubot. Na ako noon yung sa tayo, kaya nagkagubot ko nung silang panagan, kay nagkagubot ng panagan si CR, kaya nagkakuhan, purigit. Ay kita. Buang na. Kana ba nga, dapat kasada, karang lingin pa siya murag nga ni. Nada isa sa madingag. Katong yelo ra manilog ra. Katong ilas Jun daw luloy sa una. Nabitaw. naluloy. Kanon ra siya. Mura gito kagubot. Bubot yung agay. Mati makaigit. Ang saging. Kagubot. Ano naman Kagubot, nagpanagag. Pato siya, kaya nagulami man. Ang dalan. Dahil sa imong ibate, day. Sa tubig dito. ang kaon ba siya sa armas sinawa? Amang gitagda dari di kuno siya. Pag sa armas Day, sa imong bate nagagag arabasin, day. Malipay. Nakmalipay ko siya. Lamin di armasin kay murag pao. Hapdi sa baba. Sa abot nila. Pangluasan. Bawang ang luasan mami, hinungos bagjo. No sa bagyo. Lamin di armasin no. Bumabugnaw na. Kay kuan si Zapir. Murag pao. Ah, sabi. Ha. Ano pala, day? Hilaw-hilaw. Kaya kahit na, day. Hilaw-hilaw. Kung hilaw-hilaw tayo. Ano yung hinug din eh? Hilaw na. Nalingin. Tamtamas na. Lamin na ginamos no. Sliwan. Hinugman. Bidli. Tiki. Atang kamsun. Wala. Kisa ito nag tiki sa uno na ilang giputod. Si, ano yung dulo, sinong gilay. Gikaw nila. Jarang gikaw nila nay. Kaya nasa ko lang sa ginamos. Di. Lahat na ng kutkut na ginamos mo. Ilan na kita. Happy nila og Diba, no? bulinaw to. Kaya magbulinaw pa. Ya, tiki na. Jara. Ilang giputod. Kaal ko nila, kaya walang putoy baho kay tuski ng tuskos ginamos. Jara. Mura naman itong inasin na food. Mura naman itong ginamos na. Sa kilami dagto. Puguhad. Agad bitaw. Kapay hilaw-hilaw naman itong hilaw bantot. Hindi na silang kapis. Hinog na. Kana, hilaw na din. Buhay na mes? Di man kami Wa. sa Hilaw nga. Nay ka ng sakit, mag-umi Hindi nga liyan, atame ha?
kada. Hindi dali lagi kikitan nga. Wala ginimutag imo day. Manimutag imo. Ano ni armas hindi ay. Wala mo mukha kita pag lingag isa puro balingin si Zalingin. O lingin. Hindi lingin. Di ba nga ay? Oblong. Sabi sa niya may suksuok. Suksok. Kini ba? Saging harap ya. So, akari. Magana na. Akari lawan talibis sa ko. Talinis. Talinis ako. Ano, pagkagpaw na ino, asa ka makakitagpaw. Anong ano eh? Pati. Sakto rin ni panood to. Matisin, Asdi, matisin. Sabi yung Siya. Ba, pati maano. Ito, mo. Ato. Liso? ano sa itong lagiti? Halangi po na. Kaya katira Ang pa. lagiti mo ito. Liti. Ngayon pa, liso? Liso. Paita. Na din niluso, mangliso din nino. Namlaliso. Tagsa. Naliso na ako. Sige, ka na iliso. Puti yun. O ito man dyan eh. Puti sud. Naliso na eh. Banang. Sabi ko, gagngipon mo ning lugti, kinipiti man. Ilanis ko nila ng pidila. Natag. Madyo ka na sila yung mga tanong nga armasin. Kung nang hatad may bugas ba? Unang hatad na mga bugas. Tagaan po mo. Gaming saging. Nautay ko na. Isabil ko. Diyan na rin pa mahinog. Lamay pag-armasin ka sa dani. Awa, kaya ka na buman. Ko man bantek man. Lami ni kay bantek. Pangaday ng matinay. Dali na makabusog. Bantek lami. Hulot na lang mag-armasin dyan. Armasin ng saging. O Inom katilaw. ka na ng tabletas. Inom ka dyan? Aw. Ano yun? Kilo ka dyan nag-inom yung kan. Armasin. Hulot na lang. Sabi? Sila po. Napit. Na, hilaw-hilan man eh. Kari hinog ni. Ang ako ang hinog. Dari sa bagyo. Sa liniudit nga saging ah. Ano na to? Ito lang ito eh. Pwede ni paniot to. Pwede. Busog na. Kamalikan yan to. Kita di sa una kato naghuwaw, kato naghuwaw. Di ba mo manitang pagkaon saging sa una. Ito saging. Kamuti. Nakamuti. Atong kalatoy. Grabe. Pagkamuti sa una, pang kuanan, sana tigbasan, hindi buwad. Kwanto ka na Hindi. Binangkong. binangkong. Hindi, nagamagbod, nagamagbod mo to, no? Kunda sa manon. Lami, ano ba, lami? Putda pang tinutuhan. Pwede pa sa Kau ba ka subanan. na may steamer dyan ha? Kung na ba magdapan sa day ko? Ano? Pagbuto mo ka sa una na no? Katong bilangkong. Pumunta binangkong. Wala may kamuti. Kato pong kalatoy na, grabe so nagadlawang na buto-buto, naglusong kayo magkalatoy na. Ang kusina, atong kusina sa una, basa. Kuwan, Nagamang ko siya na sa una. sahog pa nga, lipa. Ano ito ko sila maglibag sa una? Ang ngit-ngit man. Usa gawas. Sa gawas. Kung may siga. Lab ko na magmais. Aga ba na ni, wag kaya nagkalatoy. Nahawat ang masin. Aga nang, karang kalatoy, karang maunag sisag mais nga gibuwad, dawa pag ipagaling, daggan ra. Waag panit. Abasaan mo itong tubig. Basun. Dengagon. Salami na hindi nga kay wala may panit. May kanon. May ka nang maligo na kunay. Hindi ra. Diyan day. Uburo bakan. Sana. Wala may saging at talaga nag-istoryahan. Apa? Ano pa? Ya pa duha. Kami taas mo Wala sa. ni pares-pares. Wala ni Lamig pares-pares sa ginamos. Paris. Kaya tamis-tamis na. Ang sama-sama. Awa na nagkagwawag sila nay. Ngayon ginganak ming. May nga namin. Mga siya. Mocha si Ring. Sweet, tagiring day no. Halog na sila. At ako sarap paghatang ni Aloy. Luy ng isa. Asa? Sila na lamang duha, magaban-uban. Luy ang magkabuwag sila. Luyog mairing no, kaya nagpanganak ihatag ra. Pwede mo itong hiyo na bahalag ganda eh. Ha? Ang gawa ba kang malibang? Hala Ang na kanang inahan, ang nakita Kung na. magawas. Ha? Ang inahan. Ang katang gawas. Di, o ginahan Tapos mo. gawas na kutkot. Nakut-kut tag inahan, sundog po ng anak. Ang Gahapon. kuto dito tulas. Tuwa, sarap mo tayo kita raw na na. Sarap mo tayo. Ang gawas. Ngita na sa mga tayo si Ring. Asa mo kalagi mo na kain. Lima mas na naitay si Ring wa kita.
Okay, nang sa tayo maitik man. Huwag man pinanimaho. Kung naglibang-libang na sila dani sir, na manimaho, amin nanimaho. Hindi naman yata. Uy, magabuwag sila. Nadya sila dari, Nay. Nasa siguro sila das kilid na libang, Nay. Nasa siguro sila das kilid na libang. Dari buti kayo. Dana. Ano naman sila dyan magandagan? Maligo ko sa sapa, Nay. Nay, maligo ko sa sapa, Nay. Asa panundog ito sa mga bata nga nangaligo sa pa. Di ko manundog sa tire. Kaya wag hukas ka, makita na imong tritoy. Makagiron ka, Day. Di ko manundog sa tire. Di. Kasi sila mga laki man sila. Sakto na ni, pero ito. Mga sa dari, mga kukam niya. Ha? Kukam na rin sa dito. Para masin lang malakas. Sa tire. Oh! Sabi yung sa tire. Love you. Mukhang kag-arwasin day. Di na ko sa tire. Nga ma'am. Nabusog na mo ko sa tire. Aw, naka. Nasa na.